Itatak mo na! May ulat ng driver. Mayong buntag mga kasama, Lunes na mo! Manghatag na puta, walay undahan yung sising magtunod o manghatag o brand new radio o sa kasama bugas. Ay, kumani ko niyo kung asa na punta maglari-lari. Mangita na punta radyo nga kusog kaayo. Tara mga kasama! Morning, ma'am. Sino pangalan, ma'am? Alma Alaton. Tanaw ni kantaan. Ibon o langgam sa atong listener. So cute. Ang iyang parot. Ikanta. Ang mamatay na... Nganong DXDC ang imong ginapaminaw? Sukad ka ni Adko, 1980. DXDC sila. Asa na kita, ma'am? Sa Pia Plata, Montevista. Kita ka ba yung kami naglanog-lanog ka karon? Good morning, Sir Iren. Bunda ka na mo sa grasya karong buntaga mauang! Brand new! Salamat sa bagong radyo. Mukaon ba siya bugas mo ng bunda ka na itong isa ka sa bugas sa Salamat. Bago na akong radyo o sa bugas. Pasalamat kong dako sa DXDC na nagian ko na naglanong-lanong ang akong radyo. Salamat kong dako. Giauhag tamo na maminaw mo o sa DXDC para tamo na po ang matagaan o grasya na radyo o bugas. Ko si Alma Alaton, Tatak RMN. Sa radyo mo!